Maayong adlaw na sab kaninyong tanan diha guys. Welcome sa akong vlog guys. Junjun official 1.0 buhay bukid guys. Karong buntaga guys, akong gisuling ako mga manok direk na piso na magud sila tanan guys. Ug atong sabtan diri guys nga duna pay usa ka buk itlog guys nga wala pagud mapiso guys. Kaning usa guys binugok na siya guys, dili na siya mapiso kay perting uyugan na guys. Ato na siyang lain daan guys, kaya kung maipos na nato o matigom na nato mga binungkog tanan guys, palapuan na lang na nato sa atong akong mama guys. Ug mo na siya guys, ang 11 niya ka buk itlog guys. Bali usa ka bukang binugok dunay na pulo ka buk itlog guys. Ugma guys ilansad tanan na siya guys. Okay na lang na yung panubali nga akong pugaran diha guys, kay daot na siya guys. Dugay na siya nga pugaran guys. Dapat iralabog ko na ako na sige butang diha puno sa kakaw guys. Kaso kay gibunayan sa akong manok, mong gipadayon ko na siya guys. Gisangitan lang na ako siya kahoy diha nga tabla din akong gi pandungan og sim nga gamay guys aron nga di siya maulanan kayo. Ug kining atong dumaga nga pula guys, piso na siya tanan guys. Ang iyang pito ka buk itlog guys na piso na tanan. Iralansad tanan ni guys. Pero dunganon talan ni sa paglansad atong uban nga mga manok nato guys, para mausara na ako og panlansad tanan. Ugma sigurado nga malansad na ni nako tanan guys. Kung ingon ani ka cute akong makita ani kabunta guys, pagkahayahay sa paminaw guys. Nindot kay sa feelings guys ba, murag permi in love. Ay sus, mabirada pa man. Og may milili pa gyud guys. Sabi niya gasamok-samok ko sa ilang pagpahuway dira sa ilang inahan guys. Og hikapikapon ta kunuhay ginagbay guys para dili kay maidlas ang piso guys ba. Og ngarita sa atong nga ugang guys nga dunay 8 ka itlog guys, usa ang binugok 7 ang piso. Laksi na sad ang iyang mga piso guys, pareha na kalaksi guys sa kawatan sa amoang mangga ba. Agaray nasakpan gyud ay. Ingon na gyud ang ugang guys, basta may mga piso sila guys, medyo isog sila guys ba, ang ila man nga maprotektahan nila ng mga piso guys. Sama ra ko guys sa imong pagprotekta sa iyong relasyon guys, nga dunay nagatang ng daan guys ba nga mailog sa imuha. Agoy pagbantay gyud pirmi nga di mailog guys. Og aritas talisayon nga ugang nako guys nga dunay 12 ka buk itlog guys. Gamay pa lang ang piso pero ongoing ang pagpapangligtik sa iyang mga itlog guys. Mga luya pa gyud sila guys, sama kaluya sa inyong relasyon nga murag wa nay pag-asa ba. Maong hunungan na guys para wa nay sakit sa dughan ba. Og pagkaugma human sa akong damgo nga maakuan na unta siya ba. Agoy ay sus kahilantan ra siguro ko guys. Mao nang adlaw sa among panagkita kunuhay kuyawa pag gid ay. Siyempre guys, oras na guys nga ilansad na ninako ang akong mga ugang kay laksi na gyud sila guys. Musukol lang ginukdanay sa relasyon ninyong tikamatay. Haha, ginukdanay sa insekto guys ba. Mukaon man ni sila insekto guys. Ug pastilan pagkasakit manusak ning manuka wala man magunahuna nga panit talaga ni itahapit ay kabala kano kay buhian talaga karon nung kuwat lang. Kay buhian tagod kasama sa akong pagbuhi niya ba. Haha. Ug siyempre guys, isulod din ako sa tangkal guys aron dili mo laag ang layo ang inaugang guys, kay ug laag ni sila layo guys perting daghan direg bano guys. Madagito na mga piso guys. Liban sa bano guys, do na pay mga bitin dire guys sawa og halo guys nga perting mga og piso guys. Usahay guys ug makauli ni sila pagkahapon guys. Mahabilin niya piso guys. Usa duha na lang kabok maong itangka lang yun siya guys para nga dili sila mahut nag piso guys. Ug nga ang kini piso guys makalakaw-lakaw ni sila guys pero duol ra kay ang inahan nakatangkal man. Ug guys sudan ako tanan sa tangkal guys, ato lang sa taga-agamay nga tubong guys aron nga doon na sila tuk-tuk-tuk kunda sulod sa tangkal guys, dili sila maboard ba. Og nahuman ang kuglan sa datong burante nga ugang guys nga doon ay 7 ka buk piso guys. Next nga rita sa atong pula nga ugang guys, kay dinhira man ni sa sulod sa tangkal siya nagpiso guys, duol ra atong lansaranan sa iya guys. Dinhira na ako ni ibutang sa sulod sa tangkal guys nga ugang. Og kini nga tangkal nga akong butangan sa ila guys, lugar-lugar na dinhi guys. Makadagandagan ang mga piso diri guys, dili kay sila maluya diri sa sulod guys. Og nga pwede sila makakay di sa sulod guys, kay dunay mga dahon-dahon di sa kakaw nga nangahulo guys. Og na guys nalansa na nato ning atong pula nga ugang guys. Og do na say 7 ka buk piso guys. Piso na tanan siya tanan guys. Og kay nalansa naman nato guys, ato lang siya taga-agamay nga tubong guys, kay purdoy pa man ta karon. Antos lang usa mo manok ha. Og ang mahiwagang pagtawag sa inahan sa iyang mga anak guys aron makapanuktok na sila guys. Lingaw kay tan-awon guys basamtang manuktok na mga piso guys, kay ang ilang mga tingog cute guys tanan ba nindot kay paminawon. Og ari nata sa usa nga ugang guys, so man ko kahibalo unsay kolor aning ugang guys, basta kay manok ni siya guys. Ug ambot nga nung nagdinanghag ko dinhing orasa guys, wala na ko mao nang flash guys, maong lang serum ta dinhin dapita guys. Hinahinay kuot ginagmay dili sa laing butang ha, sa piso ko nagkuot guys. Ay naglaina inyong hunahuna diha. Kini nga ugang nako guys ang dunay pinakadaghan nga piso guys, kaysa iyang 11 ka buk bunay guys, dunay na 10 ka buk na piso guys. Usara ang binugok ani guys. Ambot lang sad ka guys kung sa incubator guys, og 100% mga mapiso tanang itlog guys. Kay og maglumlum ra guys kasagaran guys, do na gyud binugok guys. Og nauna gyud nako ang flashlight guys sa akong cellphone guys, og kay hayag nang ilang kaugmaon der guys. Ipamutang ra nako ang mga piso da sa yuta guys.
kini nga tangkal guys nani sa among silong guys, ako lang gi-report ang silong namo guys aron dili kay makagawa sa mga piso guys. Aron nga di makasud ang iro sa diri guys ug ang misay kay og dili na ko riputon guys, higot ra ko ang manok diha nya way pultahan guys ug tangkal samot nang ang mga misay diri guys nga mukaon sa mga piso guys mao kurot na nilang kuha din kagabi guys. Og nahuman ako sila butang da silang tangkal guys, di lang sa nako taga agtubong na guys kay medyo sayo pa kay guys unyang paghayag usa na nako butang agtubong diha guys. Og ara na ta sa last nga ugang nga atong iralansad karong adlaw guys. Sayang lang ni siya nga ugang guys kay do na say piso ang usa guys nga wala matiwas og gawas sa itlo guys. Wala ka gawas og tiwas sa shell guys, namatay na siya guys. Ambot og sa hinungdan na guys, di ba kanis kainit na kay init kanin hinapita guys. Nya init pud kagahapon guys, mao siguro hinungdan nga napatay na siguro ang piso guys. Okay, walo ra man ni kabukang yang itlo guys, usa ang patay usa ang binugok unom ra gud ang piso niya guys, limpyo unom kabuok. Og ako na nang kuhaon ng mga piso guys kay ato na ning ilansad guys dito sa tangkal nila guys. Og kini nga tangkal guys bago ni na akong gihimo guys, anahaw akong giato pa na og dinhin ako sila gibutang naapunuan sa mangga guys. Og mao na tanang ugang nga akong gilansad guys, dun ako ipat kabuk ugang nga gilansad guys nga mao ako na videohan guys kay ang usa guys wala na ako mabidyohi guys. Og mao ni mga binugok tanan nga ako natigom guys, dunay 5 kabuk binugok nga pwedeng malapuan nato guys ug makaon nato niya guys. Ato ning lapuan guys kay lami man ni ito sulo sa suoy guys. Ug daghan kayong salamat sa inyo pagkita sa akong video guys. Ug sa wala pa naka-subscribe diha, palihog pag-click sa subscribe button, palihog na lang sa pag-like, pag-share ug pag-comment ning akong video. Daghan kayong salamat ug God bless, maayong adlaw natong tanan.